Ayan mga boss, i-share natin ang problema nitong Ford EcoSport. Kasi redondo lang siya at ayaw umandar. Ayan, susubukan natin kung meron mang lumalabas na kuryente dito. Ge. Wala. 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 Walay kuryente magawas. Walay kuryente magawas. Kaya, gawa no? Goods. Bungkang ang motor ng ganda sa filter box. Kini, walay kuryente magawas. Okay. Ini isa kara relay. Kanya may kana. Naulian sa hiluan. Okay. Saan to? Kereta na yan. Ito sa mga boss relay sa imo kon bro. Atong lighter mo ng tuloy din. Sabang ko. Start out, start. Na, kuha pa. Yan, one click. Isang kuan lang. Atag do. Reset. Mana? Isa? Isa lang yung skillet na pa. Sunod tayo. Testaro guys. Kulkul mah. Pinsan yo. Kira ko si Imay. Kira ka to? Si. Wala ko panangit. Suspension na rin unsa man. Sa pagatiman sa kanana. Guba ni ko na. Ina magbaho do. Stabilizer. Sikan to? Ito? Dudoy. Tuloy nga. Sa kilo do nito. Sing. Ulit sila dai. Ato ikan dai. Guba ning isa say. Ito bilang daw. Dili gyud ko andre. Sa kang magit. Ang manig suspension na. Dati kagulkul lalo mo. Hindi ka maipot ng ligid ani. Bil na siya. Totoo eh. Totoo sa mga. Sorry. Mura po tunggi-tunggi ito isang po. Nga na, really lagi po. Yan. Jabit ah. Duduk. Duduk.
Squid. Squid ba?